September 28, 2023 sa adlaw nga Huwebes. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Si Herodes nga maoy nagmando sa Galilea nakadungog mahitungod sa tanang nang hitabo ug nalibog siya pag-ayo. Kay may mga tawo man nga nag-ingon nga nabanhaw si Juan nga magbubunyag. Nag-ingon usab ang uban nga mibalik si Elias. Samtang ang uban miingon pagayod nga nabuhi ang usa sa mga propeta kaniadto. Miingon si Herodes, "Gipapunggutan ko na si Juan, busa kinsa man di ay kining tawhana nga daghan mang butang ang akong hidunggan mahitungod kaniya." Ug midugang ang iyang tinguha sa pagpakikita kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.